Welcome to LV Amor Care. So mag-iskut-iskut kita karon bahin sa monthly period natong mga babae, mga dysmenorrhea. Lately daghan kong nadawat nga mga question ni ana kung moapil pa pud ang kabuhi ni anang dysmenorrhea. So ang ato ikatubag ni ana tungod kay kani atong channel kabuhi man gid siya most of the videos nga atong na publish, no, makakabuhi sad ang dysmenorrhea, no, mamugnaw ang imong singot dayon. Dunghay ka sa singot dayon bugnaw ang imong panit, no, sa that is kabuhi, and then malipong sad dayon magsuka ng uban, just like me before, no, muna akong bation magsuka gyud, and then painful menstruation, no, dysmenorrhea, painful. Unsaon pagsulban niya ng sakit kaayo nga regla natong mga babaye? Simple lamang kaayo nga akong ikahatag kaninyo, maulamang ka ng drink 10 glasses of water a day. Drink 10 glasses of water a day. Kada ginaadlaw ato na siyang buhaton religiously, no? Kung ato ka ng buhaton religiously, masulbad ang atong gibati nga mga panakit sa ato ang monthly period, no? Mawala na katumurag kabuhi, kasukaon kanang sakit ang puson, tanan-tanan mawala na kana. And so mo resulta kana nga we will enjoy sa atong mga daily nga activities pareho anang naay party pananglitan, mga reunion, mga wedding or birthday, uban na dili ka attend because sakit lagi ang ilang tiyan unya, other discomfort, no, messy, makilis-ilis, whatever. So kung relax man kayo, kung masulbad ka ng kasakit sa ato ang gibati, mura lang pud og wala, no? Mura lang pud og wala. So nga itong batayan diha nga dili lang pud ta malapsan. Maura pud na siya. Pero mo lagi na magbalon-balon gyud ta og mga extra nga napkin kung naa kita sa mga parties or kung wala kita sa tuang panimalay. Mao na siya discomfort apan kun kanang sakit sa tiyan mawala gid na siya kung iinom og tubig. Dili man ko tighatag og pain reliever because una I am not a doctor, no? Ako na nang gibutang sa akong disclaimer, dili ko doktor. So ang akong ikahatag nga kanang safe relief for dysmenorrhea, tubig, water, 10 glasses of water a day. Aron dili kita mahinder sa ato ang daily activities, daily life, bisan sa ato pagpanarbaho, no? Dili kita mahinder ni anak kon wala lang kita ibati-bation nga sakit. Ang kuan man gud ang dysmenorrhea, sakit din na siya. Ang uban na magtuwad-tuwad, magkulob-kulob tungod kay aron ma-relieve ang kasakit. Apan kun ato lamang kanang imnan og tubig 10 glasses of water a day, labi na kun hapit na mobot ang atong monthly period, mga say 5 days before sa period, inom ta diha og tubig paspas, mawala gina siya, dili kita sakitan og tiyan, no? Proven and tested again kay daganang yung nakasulay ni ana po, no? So mao kana kung sa nangutana kung apil ba ng sakit nga regla sa kabuhi, yes, makakabuhi po na siya sa kasakit, malipong po ta luod, magsuka po. Ay nanam ko sa una, I do not know with other women, pero ako inaanak ko, daghan pa po nga akong mga nailhan nga kaila nga ingon anak po sila luod. Unya murag ang uban anak murag mangala kanang a day before sa monthly period, murag naa sila mo crave sila og kanunon. Nga ilang mga cravings. Ako sa una mo crave kong spaghetti. A day before sa akong monthly period, mangita gyud kong spaghetti. Ambot nga no, nakuan pud ang sistema sa akong lawas, mangita kong spaghetti. Naagyo ko favorite nga spaghetti sa una diri sa among lugar. Nga wala na po doon mag-operate, lami yung kayong ilang spaghetti, ay na-miss ginako to, no? So, mao kana siya ang atong sharing ni tungod sa painful menstruation, no? Kon dysmenorrhea, sakit nga pagrigla. So, mao kana ang ato ang hiskot-hiskot ni ini nga higayuna. Have a good and godly day, everyone, and this is your friend, LV Amor. Please remember, I care a lot. And if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, bye-bye ka na itong tanan. Arinin ako i-upload sa LV Amor Cares. Lain po itong sa Lu Amor.
Miss Lou Amor. So, kung makikayon mo, visit unya, no? Anang atong bagong nga channel dayon. Lahi sa ang atong niche dito. It's all about basta lahi, no? Lahi kay sa LV Amor Care. So, bye for now. Hantod sa sunod. Love you all, guys.